Among gitan-aw guys og namukad ba ang baktad usa sa dagkong panagatan sa lungsod sa Valencia. Among gi-tour guys ang among mga bisita og nakita namo ang Dorbans. Usa sa mga maanindot nga bay pa mga hotel guys kung resorts di ay. Ug sa amo nang pagpamauli guys, diha mismo sa among Panimalay. Hello guys, good morning. Ani dunggo na si Berto guys, kaban ni Alex sa ilang pagpamukot guys. Nigikan sila sa 4 kadlawon, niabot sila mga alas 6 guys. Gihagpat nila ilang pukot guys kay matud pa ni Bert arang kunong lambuga. Hino nakaisda-isda sila gamay, makabawi ra ni sa puhunan guys. Kay arang bulingag pukot. Og ni sugo si Mr. guys nga patagaan ko no ning nanabo ani. Patagaag bisag tag sa kabuok laman guys kay angay-angay ra. Yaot makabira kuno sa bahaw. Nga tao sila guys kay natagaan sila og isda. Ginluan nila ang sakayan guys kay ikarga nila ang ilang pukot. Pero sa dili pa nila ibalik og karga ang pukot guys, ila pa ning itabo kay ilang isda dito sa may Labasero kay iyawat makabawi-bawi og gasolin. Mao ni ako ang mga silingan guys. Di man jud mahimo naalam tay sobra sa isda ato jud ning sobra sa panud-an ato jud ning dispatcher ang uban kay bawi na to gasolina. Kini nang gitapok ani guys, puro po ni mga mananagat, mamukutay. Kani sila, ilala nang giobserbaran kung doon na ba ko si Bert kay mulawad po kuno sila. Kanaman sila pukot, mao na nga mo-observe sila sa dagan sa panagat guys. Mao ning gatapok ni sila dinhi ning daplin sa suba karon. Nining time guys, ni Mandars Mister nga andamon ang among pamahaw kay moadto mi dito sa Laod.
Mutan-aw kuno mi guys adtong baktad. Kay basin kuno og gabukad og isda. Mao nang niadto mi guys sa baktad. Matud pa niya. Hikain ko no ang mong pamahaw. Kay linaw ko no ang dagat guys. Muna panahon sa aghon guys nga bagyo. Taliabot ang bagyo ani guys pero linaw. Mo ani nga mandar si Mr. ani nga mumahaw migsayo kay mo. A few moments later. Amo na ni guys ang baktad. Ada kong panagatan ni sa lungsod sa Valencia guys. Matag adlaw ko no ani mag latanga ba to sang adlaw bukad ba to. Mo nang pag ani na mo ani guys murag wa may namukad. Wa may dagkong sakayan. Mo ni siya guys mga dagko kayong pataw. Nitra ni siya guys. Mga 20 kadupa ni ang gihugan sa ilang panagat. Gahinay-hinay ramig padagan ani guys. Ga-obserba rami aning baktad kung giun sa pagbuhat. Galukop og dagom guys kay mao lagi ni ang bagyong aghon. Pero init. Mo tingaling wa mamukad guys kay dunay bagyo or unsa ba? Basta kay pag ani na mo aning time guys, diyan mo may namukad or nahuman na ba kani og bukad. Wa ko kay baw ani guys kay layo-layo ra man pud ni sa mo ang barangay. Boundary ni guys gibutang sa Valencia og sa Dimiao. Waray nung kay maboundary basta kay dapit-dapit rin is Dimiao guys, layo-layo sa mo ang barangay. Mo nang namauli na laman mi guys kay wa may namukad. Mutong hinahinay na lang may uli. Pasurato na si Mr. Ani guys kay so wa pa mi mauli sa mong kaugalingon guys. Nahukman na mo nga maadto mi ila Ma'am Amy og ni Ma'am Flor may idol. Awa mo sakay sila si Ma'am Flor ani guys kay nagligo sila sa iro. Mo nang sila ra si Marilo, si Langlang og mga bata guys mao rin nasakay sa pambot. Amo sa silang giturtur sa unahag jutay guys parang ma-enjoy. Total linaw man. Gipahimos lang na mo ang kalinaw sa dagat guys kay talagsaon ra. Total dako man kayo ang sakyanan na mo nga pambot. Padong mi dito sa unahan guys, padong na Miss Badyang pero di gud mi moabot. Lingaw kay sila guys sa among mga kauban. Mga vlogger po ni sila guys. Nanggi-vlog po ni sila sama nako. Pasurato naman si Alex. So ay wa mangjoy lingi-lingi.
Mula bayra ba ta ani guys sa Durbans. Kaysa pa tungo maka ani sa Durbans nindot kay ilang view guys oh. Mura pug badyang napoy lahang mini swimming pool ani guys. Nay duha ka tawo. Nakasuda mi ng dapita guys kauban ni Ma'am Flor, Ma'am Amy. Sa pag-birthday ni Ma'am Bilin. Diha na mo gi-celebrate ang birthday ni Ma'am Bilin guys sa Durbans. Durbans is Valenciano ng tag-iya guys. Nindot kaayo ang ilahang area. Arang linaw sa dagat. Gusto ang tanamo guys mo ato og Badyang sa Badyang Spring. Pero wa sa budget, wa sa plano. So ani rami aning daplin guys. Kay wa man mi kapalit, wa mi kapangandam og palit og gasolina. So ani rami sa daplin guys, mo balik ra pod mi sa among gigikanan. Basin sa sunod panahon guys, makaadto ra ta og Badyang. Baga gayud kayo ang dag-om. Galagiting ang kainit sa adlaw ani guys. Kay nanag-uman. Na mauli na mi ani guys. Ni anami sa amo ang panimalay, kaamo naman silang gidunggo ang among mga kauban. Nakita nung si Alex ani guys. Oh no, dili din ni si Alex guys, among silingan ni. Mo nagikuha na siya og video guys. Piniagay nining video guys sa kung tapuson na ako ang paglingaw niyo guys. So nagpasalamat kog dako sa inyong pagsilip sa akong mga videos ug ako mingon bye bye.